Mao na ni resulta sa administrasyon ni Gwen Garcia nga gipabayaan niya ang hospital kay iyang giuna gi-priority niya ang pagsuroy-suroy sa Sugbo ug ang pasigarbo sa Sugbo. Pero wala niya suroy-suroya ang mga hospital kung unsa kalisod, kung unsa kakuwang sa mga kagamitan. So maayong gabi kanatong tanan. O gusto lang na akong i-share sa akong mga subscribers nga karon dako kayo akong kasagmuyo diha sa Barili District Hospital kay na-admit ang akong stepfather. Mag-usa na mi ka semana diha. Dako na kayo may gasto kay tanang resita sa doktor paliton sa gawas kay walay tambal ang hospital. Hasta gani dextrose paliton pa sa gawas mga par. Ingon ana karon ang sistema sa Barili District Hospital. Unta mahatagan na ni og aksyon sa ato ang gobernador nga si Pamela Barrecuatro para maaksyonan na unta na diha mga par kay luoy kayo ang mga pasyente. Ug matod pa sa ako ang igsuon na naa sila'y katapad ngadto nga taga Ronda. Namatay in town kuno mga par kay tungod walay tambal nga gikadapat ug matod pa sa pamilya sa maong pasyente nga ila na lang kuno iuli sa ilaha ug dawato na lang kuno nila ang kapildihan sa ilahang pasyente kayo kaysa dadon pa sa syudad nga maoro man kuno gihapon. Unta mahataga na og pagtaga diha ang Barili District Hospital. Mao na ni resulta sa administrasyon ni Gwen Garcia nga gipabayaan niya ang hospital kay iyang giuna gi-priority niya ang pagsuroy-suroy sa Sugbo ug ang pasigarbo sa Sugbo. Pero wala niya suroy-suroya ang mga hospital kung unsa kalisod, kung unsa kakuwang sa mga kagamitan. Nang dako kay kasagmuyo nako diya sa Barili District Hospital karon nga wala gi klarong tambal nga ikadapat sa mga pasyente. Mo na nga manghinaot nga unta maaksyonan na kana diha sa atong gobernador. Dili man gud maka-relate si Gwen ani nga sistema sa mga hospital mga par kay masakit gud na sila. Adto mo na sila sa private hospital. Mao nang dili sila maka-relate sa mga pobre nga ma-admit sa hospital. Mao nang walay paki si Gobernador Gwen sa mga hospital. Mao nang kay tungod kung masakit sila mudaga ra man sila sa mga private hospital. Unya ang kami mga pobre og ma-admit sa hospital mga tigbak na ng uban kay tungod kuwang ayo sa tambal ang mga hospital kay wala hatagi og budget ang hospital para sa mga tambal. Usa pagkakaron atuwa usang sabton si Gobernador Barrecuatro kay bag-o pa man gyud siyang naglingkod mao pa may pag serbisyo niya iha pa magipang soroy ang mga hospitals kung unsay mga yango sa mga nurse o sa mga doktor o sa mga pasyente. Mo nang karon sagmuyo kayo ko kay dako na kayo may gasto mapar kay ang wala gi sila tambal nga ikadapat unya mo resita lang sila unya paliton sa gawas purting mahala. Hasta gani dextrose paliton pa sa gawas mapar mahal pa kaayo. Mao nang nga sa administrasyon unta ni Garcia kung gihatagan pa niya og importansya ang mga hospital dili unta ni maingon ana mapar nya kay gipalabi man niya ang pag suroy-suroy Sugbo ang pasigarbo sa Sugbo sige lag suroy-suroy pero anya una ang mga hospitals ang mga pasyente nga ang mga masakiton nga ma-admit sa hospital nga way tambal nga ikadapat wala niya huna maayo. Ang yang una-unag maayo ang pagsigarbo sa Sugbo o pagsuroy-suroy nga kwarta sa mga tao ang gigamit. Mura nga prangka-prangka na baga istorya mas maayo pod nga napildi to siya. Pasensya kaayo sa mga ako ang mga subscribers nako nga supporters ni Gwen. Pasensya kayo ninyo mga par. Nagpagawas ng pod ko sa akong kasagmuyo karon